Ako na ibalan, ako ray mabdos sa attorney. Ah, mabdos nga pila na ka tuig na way anak-anak. Sabihin niya na mo, attorney, oy, na mabdos. Base gidudahan ka suungo, humot siguro ka suungo, kanag uungo man gyud, no? Pero sa ato ba ni kay og dili man to ungo, mas maayo mauli unta to sa mga tagtungod. Unsa may gihimo ron sa inyo mga barangay officials, una ba sila yung mga gihimo ng lakang kay in kaso og dito ungo di ato iuli nga to sa tagtungod to. Ug ungo man sab di ato sang i-custody unsa man. Asa na itong tiguwanga, attorney? Oh, pero inyo ha mga barangay tanod wa nagpatrolya ba sa mga area nga posible adto didto magtapok ang ungo? Kanang mga lugar diha ba nga posibleng agianas ungo wa bay mga tanod nagsugod nagpatrolya din ha tungod sa kabalaka nga nasudlan na nag-ungo inyong lugar? Wala sa kun ibalan an attorney da. Ah, so karon kumusta naman din haron? Normal na ikaw na naka-recover na kasimuhang kakuyaw? Oh, kato ra mga time attorney, oy, basta kana lang ako an dinha na ako nahadlok na ko atong time pero right after that pagkaugma pagkabo. Hayagan na, wala na. Kay basig kato ungo part 1, basig napay ungo part 2. Oh. Oh, lahi na sang ungo Oh. Basig magpaanay-anay na pud. Oh. Wa ka na balaka ana. Wa ninyo na tamni ron og mga pangontra nyo hang balay. Ay wala na mi makakuan anang kuan. Nara yung mga silingan ko nangahadlok po sila. Pero don't you think yan hindi po siya attorney, di ba? Kay at least kanang kuan ba kanang ready ang mga katawhan po